Hello mga ka-listeners, balik litag into vlog mga ka-listeners, no? Para na po sa Muñeca part 10, no? Kay nakumpleto na ginako ang part 10, no? Kay nag-delete ani kay nimbalik ang pagsugod pag November 1 hangtod sa 5, 1, 2, 4 o 5, no? Nimbalik ang mga episode na nga gapaabot sa sumpay sa nabiyaan na to nga episode, no? Ug mo na ni nakumpleto na nato, no? Part 10 karon nya. Tingala mo nga nung kini akong gigamit nga headset, no? Miski naka-order na ko tong bag-o nga headset. Di man ko komportable mga listeners, mura mo ko mabungol tungod kay lugpit kay sa ani ba. Murag buto kay siya ba. Kini gitaguan na nako ni siya kay hugot bud kay ba. Sakit kay ari bitaw. Pero kay no choice man ko. Kay og kire ang gamiton hinay man nang lugos na ko maklaro bitaw usahay ang audio nga nay mga copyright kay hinay kayo ni kini kay nahagbong mo ni nahumol sa ugasan, nahumol sa planggana ba kining earbuds, no? Ning hinay pero usahay maulian man makusog pero murag di kay no maklaro ang music ani ano say malipat ko sa copyright pa kay murag bitaw kay murag hinay ra pud siya kaayo. Pero say maulian man sad na kini akong gitaguan ni ako na jud nang gipangitag balik kay mo kauyo na tong na order na ko nga sirado kayo ba kung mo kung mabungol kay siya pag hinaya na kung mabungol tungod kay lugpit kay siya ba imong dunggan masirado gud sa headset bitaw muna nga akong balik sa karton. Kini ako nang gitaguan ako nang gipangitag balik kay ako siyang kini kay sakit na muis dunggan kay hugot bagay ngani man primero ang ginat-inat mo na ninaulian na siya umbrog luag na di na sakit sa dunggan nindot siya gamiton og edit kay balanse ang audio klaro kayo ang audio sa ang drama, no? Klaro kayo ang mga sounds po. Ngunit parang nako ngunit perfect ang pang-edit nako. Pero na nako na nakuan jud nga nabana-banan ako ba kining tulo ba. Kiring earbuds nga gamay. Kini og itong na-order nako nga expect ko nga nindot pero dili ko komportable dai no. So kini siya may nauyunan ako sa tulo. Sakto ang audio niya. Limpyo kay paminawon ang pag-edit ko sa drama ba limpyo kay sa paminawon. Klaro kay nako ang tingog sa drama ug ang audio. Nag-edit nako klaro kay balanse kay sila. Muna nga kini ang komportable nako. Ug ita maglangan mga listeners, paminawan niyo ang part 10 sa Muñeca. A dream is a wish your heart may. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugidlanon. Faith in your dream. Muñeca. The dream that you wish will come true. Duwa ta cheese? Oh, dugay na kung wa makaduan ni mog cheese dungda. Sao nagtrabaho naman ko sa atong kumpanya. Ay, di lang to duwa cheese, oy. Dali na gud pag duwa ta. Di lagi ko. Dali ba? Ato ko among kwarto. May pa dito. Himo mi Bibi Sara. Oh, usa? Lo. Anong suko man ka? Oh. Ato na ko sa among kwarto, oy. Uwat na Sara na ko. Ikaw na. Ay. Ha? Ngano man ka? Ay, sa pagbiya. Ang sakit ba yung imong gunit ako, ha? Unsa man? Imo nang nilabtan Sara? Ha? Ano di ay? Bustanay? Wang galabot, Sara. Di na tinoda. Ako orang gipawag si Sara nimo. Busa di ka ngay manghilabot niya. Ala. Ngano ko siya? Imo na bang nilabtan si Sara? But ni Moy, wag sabot. Kanang mga tug mong Sara ba? Magtupad mo? Tupad, Jud. Oh.
Unsa man? Mugakos basag ni Sarah? Gakos, Jud. La. Lagot. Ay, Doing Anton. Dong Anton, ngano ka? Sa imong pagtuo, Bugad. Nakaromansa ka si Mateo kan Sarah. Ha? Uy, ako may pangutan naman na Dong Anton, ha? Saman? Ha? Pita. Bunga na si mong kabusog? Tubag ako! Ako, Dong Anton. Kung ako tanaw mayo si Dong Mateo, no? Kuwang na sa pagtuo nga, kuwang ko sa pagtuo nga makaromansya ni Sarah. Tinood ka? Oh. Mutuo sa ka nga nakascore si Dong Mateo ni Sarah. Ha, di ka lainan, Sarah, no? O yan, ako. Sila inan. Kukuhan ba? Ikaw, Gay, nakapamabdos niya. Lais ka nga, lain siyang laki ang makascore niya, di ba? Oh. Hoy, Bugad. Dili ingon ni anak si Sarah, ha? Ano niya, pero wala kayo ba? Bulan sa ka, wala kayo ba? I don't know. Unsa man, Bugad? Saman. Ha? Saman. Tugan si tinukot. Tugan. Doon na kayo nahibawan? Sago ni, ako may magkuntaon doon sa mga tao na eh! Sa mga ay! Pita, abi ba na ko balingaw ko din eh? Buset! Nga nutos Anton? Ang bata to niya, mami. Kalit sige sapot. Unsa? Sige. May patikay sila si Dong Mateo. Iya ganing, yagbayan ang iyang manghod. Pero, murag, nag-away mo silang duha. Dali siyang giso si Dong Mateo silang kwarto. Ay, naglabad na yung tingaling o ni Anton tungkol sa iyang problema. Ito, ma'am. Nanguntahan na to siya na ako, ma'am. Kung mutuo ba kung Sa? So, oy! Mutuo ba kung nakascore si Dong Mateo ni Sarah? Unsa? Oh, lagi. Imo ko patawag din ni imo kwarto, ma. Oh, Mateo. Aron wala makadungog sa atong panagsultihan karon. Unsa man natong sulti, ma? Nag-away na sa mo si Bradley mo, Anton. Pugos man siya na ko duwa, Chis. Ay, di ba maumanay imong ganahan nga makigduwa kag chess sa imong maguwang? Noong alaw. Oo, unsa? Kay nga naman di ay karon. Lagot na ako, Brad na ko, Anton. Unsa naman say imong gikalagutan sa imong maguwang? Butlang. Mateo, dili ba ko gusto nga masuko ka sa imong maguwang? Bisag mag-unsa pa ang kalibutan, kamong duha si Brad ni mo, Anton, managsuon. Wala ing magtingabangay. Kamurag yung duha. Di siya tabang na ako. Mateo, doon ako'y ipangutan alibo, ha? Og tug-anigit ko sa tinuod. Unsa na, ma? Nag-make love na mong duha si Sarah? Tug-anig ko doon. Unsa na imo sulti, ma? Ay, ang buot ba na kong ipasabot? Inyo bang gimanghuran ang munyeka ni mo? Unsa na, ma, uy? Huwag ko sabot. Wa mo magako si Sarah sa inyong pagpanghigda? Uy. Pero, ako ra. Unsay ikaw ra? Ako ra, gako Sarah ba? Kanang tugmi, mauro mo na, ma.
Dili ka di ay love ni Sarah. Love mo, oy! Unsa? Utana ko, Sarah. Labak ko niya. Ingon siya. Love. Unsa sinalove mo? Nangutana kang Sarah kung love ka ba niya? Hunya waday ka kasabot unsa ng love? Ganan, good luto. Lamisod ang Sarah. Para nako, ma. Di, love jud ko niya. Ingon Sarah. Kamera ko no, munyika iyang lutuan sudan. Ay, kaanugon baya, Mateo? Anong nugon man, ma? Sayop maning akong isulti nimo, pero makaingon gyud ko. Nganong wa mo maangkon ang salabutan, nagiangkon karon sa imong maguwang. Wa siya'y barukanan. Dili makamaong pasan og responsibilidad. Si Amy? Ay. Bisag gihatagan kog konselo ni Bogart nga dili makapangilabot si Mateo ka Sarah, pero mibati lang gyapon kog pagsilos ka Mateo. Bisan tuod misalig ko sa pagkapabayan ni Sarah, pero di mawa sa kunahuna nga may mong mahugyod ang pagbati ni Sarah sa kumanghod. Pinangga mo kay sila ni Mateo. Pitaw eh. Pero yun na pa. Hain man day kaha si Amy. Ay, salamat nga naabtan ko ikaw din sa kusina. Ma? Magsulti ta, Sarah. Lingkod, Sarah. Salamat, Ma. Ayaw gyud kalain ni ining akong pakigsultihan nimo, ha? Ayaw ka bala ka, Ma. Gidaig na ko ang imong pagkamasinabuton. Ang pagpangga nimo sa imong mga anak. Naglagot lang gyud ko. Wa gyud makita ni Anton ang imong kabuutan. Mahal ko ang akong mga anak. Ug dili ko magkatugot nga magkabahangi ang ilang mga kabubuton. Maoya kong tuyo nga kunwa na unya ko. Dili sila mag-iyahay sa ilang pagpakabuhi. Nga magtidamagay gid silang duha sa pagpakabuhi. Wa ba ko magpahaba ni Mateo, Ma? Siya lang gyud. Masuko lang gyud siya kung hikapon ni Anton ang bata. Tungod kay iya manggong nakita nga suko kaayo ka ni Anton. Hinungdan nga ginuntan niya ang imong gibati. Sakit sad kayo ang gibuhat ni Anton ako, Ma. Imagine, iya kong gipasa nga to siyang manghod. Maunay kanunay kong isudya ni Anton. Kanang musumbong siya sa iyang kahiubos. Kay lagi, gidawan siya sa iyang anak. Ngano, Ma? Tarong ba day ang iyang gibuhat? Abi kay nakita na niyang bata? Abi kay mahagwa ng bata? Natandog dayon ang balatian sa usa ka amahan? Nga natandog ang iyang pagkaamahan? Dili ko unta kiniangay isulti nimo. Pero maluoy sab ko ni Anton. Ngano, Ma? Mahal ka paghihapon ni Anton, Sarah. Nalimot naman hinuon ko sa oras. Taod-taod na sad gyud nga wa may magkauban ni Roger sa kama. Oh, Roger. Dili na ko ibaylo ang imong karomantiko.
Busa, kinahanglang tumanon ko na ang gustong mahitabo ni Roger. Kinahanglang si Anton na mag-manage sa ilang negosyo din. Aron mo raon niya mig-alimatok si Roger. Nga magsigig sup-sup sa kwarta nila ni Anton. Nahadlok ko. Unsay mahitabo ni Mateo. Dili ka na mahitabo, ma. Barugan ko na lang yun nga si Mateo mo'y amahan ni Day Barbie. Mahimo mo kahang higugmaon si Mateo? Dili pa ko makatubag ana sa pagkakaroon, ma. Usaray akong kasing-kasing. Og ako naning natugyan ni Anton. Maumang gani nga... Nga unsa, Sara? Nga gilikayan yun ako nga matintal si Mateo na ako. Nailad na ko, ma. Og dili na ko makatugot nga mausban pa ni. Pero makapasalig ka ba na ako? Nga ideal family ang pamilya ninyo ni Mateo? Nganon dili. Ako ning isaan ni mo, ma. O kung mahupay na ang akong kalagot ni Anton, aambot lang, ma. Mangambot lang yun ko. Basig, tuphon ra ang akong balatian sa kaluoy ni Mateo. Og mahimo ko siyang higugmaon. Sara. Sorry, nadugay ko sa pagpauli. Nikaon ka na? Nikaon na lang ko. Wa ka masuko nga nadugay ko. Usam siya ako mahimo kung masuko ko. Mag-aaway lang ta. Wa ka magselos? Imo mo kang paryente ang gipagkikitaan nimo. Nganong magsilos mo ko? Enjoy mo ka. Yes, enjoy ka ayo gyud Anton. Pero nangita baya nimo ang akong cuz. Ha? Kinsa? Ang akong cousin. Og nalipay siya. At last ko no, napalgan ko na ang akong man of my life. Ay. Dili ka mo tuo? Nga ikaw na maong akong man of my life? Ito eh. Murag guilty lang ko ba? Kayo ako makahuwat nimo sa panihapon. Giguto magugay ko. Dito mang kakamkaon sa inyo. Wow eh. Di man di kanikaon. Dihara gud sa mga karinderya gud. Mga limpyo man sa ilang mga tinda diha ba? Og lami pa gyud. Lami bitaw na sila timpla. Doon na ba ako'y suki? Sige na, mamahuay na ta. Okay. Dugay lagi ka. Dito ko sa kwarto ni Mama. Dito ka ni Mama? Dugay ming nagkasultibahin sa bunyag ni Day Barbie good. Sa bunyag ugma ba? Tuod ay akong patambungan si Papa ha. Okay. Amen lang unya ni Papa Mateo. Og kung dili ka ganahan makiksulti niya, biya ilan dayon iniguman ni mog amen. Di mago hadlok ni mo papagod. Pero unsa? Uwaw ko. Nganong mauwaw man ka? Sige siya tanaw na ako. Tingali gigopuhan ni mo. Uwaw ko. Pero okay. Hansay okay? Imo siya imbitar ba? Lipay siya sa Monica. Mateo, kung niya na gani si Papa, ayaw gigtawgag Monica nga tong anak, ha? Samot. Si samot. Ganan manjud ko tawag ako anak Monica. Mateo, nagbinata na sad ka. Ayaw lang suko, Sara. Lalakaw lang ko dayon. Human amin ni mo, Papa.
Ayaw lang suko, ha? Morning, ma'am. Kopi latte. Kopi latte. Lati, mayati karon. Kopi ba? Kopi. Tarong diha, ha? Kopi, ma'am. Pero oy, in fairness, no good boy kay karong buntaga bugard. Ngano man? Bunyag naman ni Monica. Manang binutan ta. Onyak-bunyak sa ilabot. Kinala na magbinutan gid ko, ma'am. Doon na niya ko ni mo paubanon. Di niya ko niya ni mo paubanon. Uy, kay ko. Taro anang sinultihan ni mo ay deduction karon. Sorry, ma'am. Yungit ko gamay. Pero bugard, Ma'am. muuban mangyug ka. Uban yug ka, uy. Kay? Kay ikaw may mo drive sa auto. Oh, lubing mayo. Kim drive. Dasmag na itong Tarong din na, ha? joke na. Ay, ganahan ko makapi ka ni Gamay pa ng morning. akong apo. Di pa ko gustong mamatay. Kira na, ma'am. Kibaw mo kung Ikaw di mo drive sa unwa mas Anton. Nya, di sab ko magkahibo pag maniw sa auto. Una nga kinahanglan kag yung makauban. Ayaw lang pa kuno na kung kisay mo pa drive-on, ma'am. Kaniagi kong willing mo drive ni mo. Usa, laro ha. Sa mo bang auto? Lagi. Ganahan ka. Ay, sorry, ma'am. Kadiyot lang. Padool ra dire, padool. Di ko. Lagi. Kadiyot lang lagi. Kutawa di ka, kopi latte. Para ni mo. Ikaw ba? Saan man ako ini ka, no? Sa paglakaw, aram mo tambong sa bunyag. Unsay ako ipasangil imi. Ay, naimo na ninuon ako ng problema sa imi da. Anton, hi man ka. Oh, dagmata na siya. Saan ko mong pagtambong sa bunyag? Uy, giganahan oray kang gisunuban sa bag-o ni mong sinina, no? Tingalig mo hilak o niya ka, ha? Kung mabubuang tubig ang imong o. Uy! Sige lagi! Tawa mo, Nika! Sir Rick, balik ang pultahan, Mateo. Tingalig mo sod ang mga lamok. Ay, tuod, no? Giganahan tingali, nga giilisan siyang bag-ong sinina. Induta mo, Nika! Bunyagan man karon. Nalipay bitaw kaayo siya, Mateo. Lipay sa munika kay Kristiyanos naman. Saro tanawa ko. Patanawon gyud si mong kagwapo. Ang ngayon lagi kasi mong gisalob karon, Mateo. Gusto magkulipay ka. Gwapo ko? Gwapo kaayo. Tinuod? Tinuod lagi. Tanawa. Hangtod ang imong anak, may tando nga gwapo ka. Tinuod, Monica? Lamat, Monica. Wala lagi ko giilis. Giyon naman gud ako ang bata. Hagwa asa si Inday B kay mag-ilis kog dali-dali. Ayaw lang dali good. Ikaw gyud. Ako kugos Monica, ha. Ako pakitan mama akong Monica, ha. Mas maayo para makailis dayon ko. Dali Monica. To Lola, ha. Gwapo ako, Nico. Ay, ikaw, Sob. Wala ko tunganin mo, Tiyo. At lagi si Inday, Barbie, gwapo, sus. Liwat papa, no? Kitang papa. Ako, God! Ay, ikaw din. Tari. Ay, ma'am. Ikaw di ay na Bogart. Sabi ba na ako na ay, na lang. Alay na, mama. Ay na lang.
Ay, ikawas Ma. naman din akong apo. Bibi, wag ka gwapa sa akong apo. Oy. Guwapo man iyang papa. Ginto lagi ya, Papa. Ako goy! Ikaw ma! Ikaw lagi. Kedua nakabugar ta. Kedua naka. Bogart, Ah, ikaw ba? Mura ka naman hinuon. Si Mateo, oy. ada? Ay, pinuangis Mateo. Wag kang kakita na. Ulo. Unsa rin Mateo, ma'am? Ayaw lang. Ayaw ko pasulti, ha? Ha? Mura kag... Na, tampalungunti ka. Huwag kang kakitaan na nga gwapo ang papas mo, Nika. Lagi kita ito. Awa, may pamama. Kamaupa. Usa man ko na yung nakamawan si mong mama, be? Gwapo yung papa. Ako naman no. Ako naman no. Ako ang papa. Manikan ako. Uy, ikaw. Be, ambi ng bata, be. Padali si Sarah tingaling mauwahitas misa. Gwapa ta mao. Ayaw atag bugar ta. Kay batignaw. Dili yun din ako ihatag ng batignaw. Ikaw na sa ganyan. Doon sa anak ko, Sarah ma ha? Batignaw. Sige. Kita, Papa. Bogart, Okay, may ito naman taon ko, mami. Naragin ka, ako nagpugong ragid ko, ha? Imo magiging sumuboy si Mateo. Asa ko, damay-damayon pa ko nimo. Apit ka kalitong. Kay gigas ko mo ni. Gigas ko mong. Ay, mao gani. Ba? Ikaw ba, imo pag yung sumay-sumayon si Ay, Mateo? nindot kasi ngugon ba ta, mamay? Dali kayo masuko ba? Marag ikaw, basig pa rin ang duwa, mam. Hilamoy! Unyag kulatahon kang Mateo. Mudayon rin ba kang palaban? Padugag pusta. Ay, ayaw ko na na, ma'am. Mabuham sa tansa, Wow. okay? Bantay lang yung panako, Bogart. Bantay lang yung panako. Uy, ulo! Hila pa na kong munika, mamay. Tanaw, mila ko mayo. Uros ka lang yung tinguang da. Dali na. Dara, Bogart. Uban man na to, ha. Dali na. Dadun ta kang mama na to, ha. Tinga, tinigutom. Dali na, Bogart. Patot ya, ma'am. Sige. Tingalig tuan na to sila simbahan na. Anton? Doon na ka ba ilakaw? Ha? Wa man. Ano sige magkagtanaw sa imong rilo? Uy, kang kinsa marong mibagting. Murag ako. Ako sa susiyon. Ay, sa umuro na ko paglakaw nga muro nag-atang man ni Permis Amy. Tuan na gidon sila simbahan. Gusto gidon akong tambong sa bunyag sa akong anak. Sige lagi kagtanaw sa imong rilo. Doon na kay gikasabot? Ay kuan, giimbitar mo ko sa among membro sa banda ba. Katugong gikauban ako papanganta na mo sa restaurant ko. Giimbitar man di ay ka. Ganun ka musulti dayon nako. Ha? Imo kong tugtan nga mo ato? Of course. Musugot ka? Yes. Tugtanti ka. Basta makuyog sad ko nimo. Oh, siya? Oh, ganun nakugang ka man. Di noon ka gusto nga mauban ko nimo. Ay, abi na ko kay in love ka na nako, doon na kay pagsalig sa akong mga lakaw. Mas katuhuan hinoon nga in love ko nimo. Og silusan ko ang imong mga lakaw. Oh, Di pa lang noon ko nimo balikon. mahimo ka na? Di pagtingin mo cellphone, no? Kadiyot ha, kay akong tubagon. Ayaw ba yagin paglakaw, ha, Anton? Ay, sa may angin akong buhaton eh. Dili mahimong dili ko makita ang pagbunyag sa akong anak. Suya. Suya, gilis, ha? Suya. Samadiay. Bunyag ron akong munika, di ba? Pinangga gigay mong minika, no? Siyempre. Ako gudi, papa. Oh. Up ka, up. Papagod!
Sa mo na siya. O ako, sab. Lo, apil ko. Dagi gina niya munyika. Apil hindi ko kagwa ng munyika. Kung muhilak, sam ka. Basta, Korea, Papa. Sam na siya. Nya, kaya ninong man ko, ha? Ninong ka ko. Papagyapon ko niya. Papa, ninong ka? Hindi po man ka. Wala gingon, Mama. Ako siya. Ay! Kuba, sam na siya. Yes mo na sam ka Ayaw tos mama ni mo. Tingalig. Natim dayo ng akong English na niluoy ka. Sam ka Sa English? Minto ba? Minto sa sweldo ba? Gisaran mo kung mama ni mo nga iya kung umintuhan. Malas ka lang. Ayaw dong. Di lagi ko magninong ay. Korte pa ni mo. Dahil mga ninog nina nga na imong munyika, mga ngilingig ng mga tao. Maudjud. Sa mukha ni Bugardoy. Ako na ito na kumunyika og si Saroy. Excited ka nang mamahimo ka ng Kristiyanos, anak? Lipay lagi. Munyika. Perting lipaya nga giilisan na. Munyika. Tuntas simbahan na. Maubitaw nagsige nagkatawa kay musimba man siya. Sige. Simba ta, Munyika. Mateo. Dili ba mahimong sangpito nimo ang atong anak sa iyang pangan? Suko ka, Sarah? Wa man. Pero doon na mo si pangan. Gilang good. Ganahan ko sangpit ni Munyika. Oo. Tawa ko sa Munyika. Ganahan lagi siya tawag ng Munyika. Sano, Munyika, no? Tubag Munyika, awa. Ayaw lang suko, Sarah. Bahala na lang ka diha, eh. Unsa man, manag-ili si mama? But lang. Lolo, nindot lagi mo new dress. Samot kagugwapa. Hilom dia, uy. Ikaw lagi sigdagdaig na ko, da. Ginod lagi. Lolo. Ablihing pultahan. Tingalig si mama na ron. Dugay nang ibalik si Amy. Kaya ba kayang igikasulti sa cellphone? Ay, mayon tag ang iyang igagaw. Unya, makigpanuroy niya. Mayon tag maglakaw sila, eh. Aron makaadto rin ko simbahan. Ngayon pa yung si Amy. Narawag na kog balik ang akong igagaw. Unsa may yung tuyo? Muani siya, aron makikita nimo. Usa? Muani lagi. Kay gusto siyang makailan nimo. Pagtaro ko, Amy. Tinuod lagi. Nang hambog manggod ko niya ang akong boyfriend, murag artista, gwapo. Imusag kong ilaron da. Ilad ko no. Tinuod lagi nga muani ang akong igagaw. Busa, kaligo na ha. Kaligo na dito, aron mo tuo ang akong igagaw, nga gwapo gid ka. Ay, gugo, tinuntuhi, Amy. Tinuod lagi nga muani siya. Busa, sige na. Kaligo na, og pag-ilis. Uy, kagwapa sa akong princess. Munyika, ma. Mateo. Ayaw lang suko, Sarah. Ganon, mag-good ko, Munyika, good. Sano, Munyika, no? Tubag, Munyika. Bahala ka, eh. Bibi, ako ikugo sa akong apo.
Na Brad Anton ako? Kuwa man. Nga nanangutan naman ka, Mateo. Basin kuwaon niya munyika. Di ko sugot. Ayaw ka hadlok, Mateo. Dili ko ihatag ang monyeka sa imong makuha. Unsa man, ready na ta? Ready na ko, ma. Si Papa nimo, mutambong sab sa bunyag. Mauy ang pong, ma. Ako lang gugos munyika. Aron, inigdool ya papa, di ko hadlok. Ayaw ka hadlok, Mateo. Dili ko ikaw biyaan kung doolon ka ni Papa. Labanan ka na ko. Ay, sa maning nahitabo na ako eh. Mura na hinuog ako yung nagpaubos na imi. Man ako kaliko. Wow! Bagong guli! Oh, nag-ilis ka? Patuon ko sa akong igagaw. Doon ako no mitan-aong yuta nga gusto niyang paliton. Di ko mauban ha? Ato hinuon ko sa akong bro. Ganina tong nagpaabot ako. Ihato doon ako sa hotel. Kinahanglan pag na. Ganina rang nagpaabot akong bro. Uy, maglisod magugug atang og taksi. Ihatod lang kung kadiyot, Anton. Dali na. Ihatod ka na ako sa hotel. Sige na. Murag interesado ka sa imong lakaw, ha? Ay, dugay na kung wa na makabanding sa akong mga bro eh. Pagilis na. Aron mahatod dayon ko nimo. Puha, kumigo. Ayaw dihang panungog bugar. Ang dama ng auto. Mayroon ang dama. Inigsod ninyo. Malibat. Malibat mo kahumot. Sabaday, hiyabag ka. Inigsod ninyo sa auto. Awa. Sa malibat. Malibat mo kahumot. Tingalig kuhan mo na ba? Tingalig doon na ninyo. Wa makapamutang perfume. Di, libre sa auto. Kayo umot mga auto. Bago ni... Ano kung kayo mong terno yan? Manumbag ka. Gusto na mo, anak, be. Gusto na kuno mo. Ayan, kita, madam. Bugard, hilom. Lolo, niya sa Roma. Nakaulat na ma. Madugay ba ang inyong lakaw? Manawag lang ko. Ayun noon, aron makauli sa daim ko. Taod-taod nagiming huwa magkita sa akong mga buro da. Lisod man dining doon na natin trabaho, no? Di na makawanaw na og lingaw-lingaw. Mas masabot yun kanindot kung ikaw pa'y mo dumaan sa inyong negosyo. Ay lagi pagdali lagi. Kapuyan na si mama. Anton, kinahanglan magpakitang gilasad ka sa imong inahan. Usaon man? Ang iyo si mama nimo. Nga ipaila-ila ka sa inyong mga investors. Nga kinahanglan, ikaw mo ay mangunay sa pag-entertain sa mga bisita ni mama nimo. Maubiyan ay gusto ni mama, pero walang mahinayon ang bisita nga iyan gipaabot. Asa man ka muhunong, ha? Dito lang gyapon sa hotel nga akong ginaugan. Uy, ayaw painitin ang bata. Iato na sa suod sa simbahan. Paman pari mo. Dali, Mateo. Manglingkod ta. Sige, dito mo sa simbahan. Samtang abi-abihon ko ang mga sponsor sa akong mga apo. Oy, hain naman ang akong apo nga mo'y bunyagan, ha? Lolo, papasaro. Doola siya, aron. Muamin ka. Unya, padool dayon ako. Gigi. Amen ko pa. Ikaw may lagay mikugo sa bata. Mas musali ko ni Mateo pa. Aris, misot simbahan, ha? Anong nibiya man dahil to siya? Sa man doon na siya ikadlukan ako, Sarah? Uwa pa, uy. Dili lang siya gusto mainitan ang bata. Ay, hangtod karon.
Duda paghihapon ko na itong tawhana. Pa, wa ko mahayi nga nagpakasal ko ni Mateo. Mahimong duda si diferensya sa imong pananaw, pero para namong duha ni Day Barbie, normal si Mateo. Labaw sa tanan mapinanggaon siya. Malipayon ka ba? Malipayon kaayo pa. Ambot lang jud, Sarah. Nagduda jud ko. Pa, ako may tuhuib eh. Happy ko uban sa akong anak og ni Mateo. Timan ilang ha. Doon na gani ko'y madiskubriyan. Kuhaon tagud ka. Hangtod na ang imong anak. Suko yung papa. Wa man. Unsa may ang masukan? Makakaniyan o. Ha? Unsa may akong gipamakak, Mateo? Ako ang papamunika. Pero ako man jud ang papamunika, no? Ayaw na guna-una, Mateo. Basta, ikaw maoy papa ni Day Barbie. Ang imong munyeka. Huy. Makita ka kaning papa o madunggan ka na. Di ano. Di lang kulipay. Basta, ako ang papamunika. Uban ako. Aron imong maila-ila ang akong igagaw. No. Ayun na lang. Sunod gayon na lang. Unsa man ko imong gidalian? Nagpaabot na nako ako mga bro. Ug excited na kay ko nga makigbanding nila. Maghubog di ay kang maayo, ana. Tingali ko ka sa bahay, ha? Inigpauli na ako. Di na may tabo, eh. Okay, magawas na ko. Sure man ka nga dili ka makikita sa akong igagaw. Next time na lang. Kanang ako'y kasabot. Okay? Okay. Magawas na ko. Walay kiss. Check your time. Okay, bye. Bye. Ang gago. Abisad ka niya ako gid siyang ipaila-ila sa akong igagaw. Not now, Anton. Thank you, Lord. Gitugtan ko nimo katambo sa bunyag sa akong anak. Mamahimo ng Kristiyanos ang akong anak. Lola, ilak-ilak sila o. Pero ako niko, wajud ilak. Sorry, Sarah. Di na po katawa. Nahibaw ko nga nalipay ka kay si Day Barbie waragin mo hilak sa ganang gibubuan o tubig ang iyang agtam. Lipay lagi ko. Hapit na mahuman ang seremonyas. Ano, Guda? Huwag ko makaabot. Pero okay lang. Niya pa sila sa simbahan. Ikaw to nagsuon sa bana ni Sarah, no? Ha? Ikaw to miduol na itong babae nga murag na kaminos sa kong anak? Sorry niya itong hitabuha, sir. Sir, nganong imong kong gitutukan? Bisa gunsaon ako tanaw. Muabot jud sa kong huna-huna. Pagduda nga... Ngaon sa, sir? Nga ikaw ang boyfriend ni Sarah. Sir? Nasayop ka, sir. Excuse me, sir, ha? Kadyan lang. Sa una ko palang pagkakita si mong manghod. Wadyo ko motuo nga siya ay boyfriend ni Sarah. Pero sa diyang nakita ko ikaw,
Mikalit og kubang akong dugat. Sir, murag, nahuman na ang bunyag. Murag, gusto ko sa kong pagduda. Tugani ko sinuod. Aron di ko mag-wild din eh. Unsa man, ha? Sir, di ano mo, ha? Doon ay problema, pre. Unsa man nakasaha nimo ang akong anak? Wa man. Pero doon na lang ko ikipangutana niya. Unsa man na, pre? Kung siya ba yun ang tinud-anay nga boyfriend ni Sarah? Nakasal na sila si Sarah ug Mateo, pre. O gani, imong nasaksihan. Unsa ka pinangga ni Mateo ang iyang anak. Sorry jud kayo, Mari. Sa una ko palang pagkakita ni Mateo, kidumbol dayon ng akong dughan. Kay, mo protestaw ako. Naduna joy sayop sa maong panagsabot nato. Pre, bunyag ron sa atong apo. Let's enjoy. Sadyang nakita ko si Anton. Kalit na abli sa akong alipatakan ang kamaturan. Nakaingon dayon ko nga kining tawhana mo'y tinud-anay nga boyfriend ni Sarah. Pre, dalag na, pre. Human na ang bunyag. Ayaw man sahig pagduda kining maong okasyon. Angay tang maglipay. Kay Cristianos nagyud si Inday Barbie, ang atong apo. Niya de ka dong? Kuyawan ko na. Ano ka? Ay, gisudyaan ko sa amahan ni Sarah. Iyagid kong gisudyaan nga ako mo boyfriend ni Sarah. Ano nagpakita mo sa kaniya? Huwag ko makabantay, oy. Natural mo tingali na sa kamahan dong. Pagkatong kay magduda yun. Lahim kung si Mateo kay niyo mo. Hangtod sa ka? Musabay sa sudya atong tawana? Sana. Tawana? Sakli siya. Anong sudya man taon ko ni mo, eh? Ha? So may akong labot na Sarah. Katong amahan ni Sarah, mo'y doon na yun akong katungod aron sudya ni mo. Hilom di eh. Asa man ang resepsyon ba? Kay muna na lang ko. Nakahigayon ka gyud ay sa pagtambong? Akong anak ang gibunyakan, ma. Ayaw patakag pangangkon. Ma. Hapit ka ba yung masakpi sa ama ni Sarah? Maayo ka ni kay kiduol ko ikaw. Gikuyawan bitaw ko. Bisan kinsa, Anton. Makaduda yun. Ma. Kalahi na yung duha ni Mateo. Pero makapangutanag yun ang makakita. Nganong si Mateo may kipili ni Sarah. Kagwapa ni Sarah. Kamu ginunta mo'y angay parison. Ay, mamay mo ba? Di na ito mag-iskot, anak. Tabangin noon ko, bi. O sabay akong ikatabang ni mo? Dada din yung bata. Gusto ko siyang makugos. Gusto na ko siyang hagkan. O ihatag niya nga akong gift. Ayaw ko binuangi, Anton. Malipay ka ba unya nga mag-wild si Mateo din, he? Unya ako'y atubangon. Antos lang dihag tanaw. Oh. Hay mo dangin mong kalivin. Nga nung nakaanhi ka man. Doon na sa ila yung lakaw, ma. Inig uli adto nga wa ka sa inyo. Tingali iya kag apason. Unya magbinastos to. Di na niya mabuhat, ma. Tungod kay wasa makatultol din eh. Ay, ambot lang gid nimo, Anton. Ako na balikon sila sa Mateo ug Sarah. Buang jud ni Brad na ko Anton da. Nga no? Ani jud? Mateo, ayaw pangitagubot ha. Di ko gusto kita siya din nako. Mateo, muhangyo lang yun ko ni mo. Dili ko gusto nga ikaw may mangitag samok, ha? Lagot ko! Pugni imong kalagot, Mateo. Niabi si Papa. Ug ang uban ako igsuon. Susoy! Hinaya na imong tingog, Mateo. Dini lang ka, at doon ako, Mama. No, dili ko gusto mo biya ka din, Huwato na to nga moduol din si Mama ug maisultihi sa gusto nimong mahitabo. Nitag gubot na! Oh, Mateo,
Niya pa ingon nga niyang imong Brad Anton. Ngita lagi jud gubot! Ngita jud gubot! Mateo, pabadlong ha. Pasagdi si mama nga mo'y mo atubang sa imong magawa. Lagot jud ko! Nga di man siya! Natural mo, anigit siya kay bunyag ba sa tong anak? Gusto nang tingali siya mo tanaw. Iyang angkon, ang akong munika. Ngun siya, iya ko kunong anak. Mateo, unsa man? Gusto ka masuko ko nimo? Di, uy. Kung mauna, patuon ako. Pasagdi nga si mama mo'y mo badlong sa imong Brad Anton. Hain naman ang bata. Tuwas ako maguwang, ma. Ilang gikalingawan ni Papa. Ay, may anhig yun si Anton. Lagot ko, ma. Naibaw ko. Pero hangyo ko lang ni mo, Mateo. Nga dili ka mag-iskandalo. Ha? Bako sabi ni akong gihangyo niya, ma. Iya man ginuntang duulon si Anton. Behave, Mateo, please. Papuwa na siya, ma. Dili sa maayo, anak. Ato lang una siyang pasagdan nga mag-enjoy. Iya niya, kuhaon, munyika. Ako mo ay mobadlong sa ibong maguwang nga dili ka na niya buhaton. Patuo ha, Mateo. Nga dili ka masuko. Dili ka mag-iskandalo. Basta, di ko gusto. Dugay ko kakita niya din ni ma. Bugard. Doon na state sign ka imno nun din eh. May ako ni, kung pangutan nung ko may bawa na. Pagsusi dito eh. Kung doon na ba state side din na imno nun. Kung doon na gani, dadi ko. Sa'yo ko rin uminom. Pagbuota. Sige na. Tumanag, sugo na ko ni mo. Pita sa naman ang tanay. Ako'y kisabaan maham ni mo. Mama ni mo. At to sa day ka mong tanay, mama. Kanagong mga server din ang duula. Kanang waiter ba? Kanang Pita ni mo lang ngayon. Kung saman? Tumanan ko ni mo o... Ay lang suko! Kana ko! Unsay imong gipangita, Anton? Ako, ma. Nangita lang ko state side nga binom. Ay, wa ko mag-andam, anak. Pero kung doon naman, dili ko ikaw pahatagan. Aron way gubot. Ma, di man ko mangita gubot, good. Naglungot-lungot si Mateo sa dihang iya kang nakita. Nga mitambong sa bunyag sa iyang munyeka. Kanong daw magina siya sa bata? Ako ng anak, ma. Hinaya ng imong tingog. Pita eh. Dili ko gusto nga madunggan ka sa atong mga bisita. Ako mao'y mauwawan, Anton. Kung mabulkar ang kamatuuran. Ay, sorry, ma. Dili ko gustong manghingili labi nag-ingon ni ini nga ako mismo mao'y nagpasiugda sa party. Pero kung musamo ka magyod nining maong okasyon, ako na mao'y manghingili nimo. Okay, di na ako mangitag binom. Mahimo ba, Anton? Mulingkod og mukaon ka lang. Naglakot na nimo si Sarah. Ni Araba ang iyang amahan. Ay. Imo na kong papahawaon, ma? Wa ko'y gisulti nga ingon ni Ana. Pero kung magtuman ka gyud sa imong gusto, mauwawan ka gyud. Gusto lang kong muhikap sa akin. Gusto na. Ayaw ba gyud pag-iskandalo? Nia ang pamilya ni Sarah. Ay, kabala ka, ma. Di ko gusto mawawan ka. Igo na lang ko sa paglantaw sa akong anak. Lolo, ang munyika ko siya sa imong papo. Nalipay bitaw kong nakakita, Mateo. Pinangga mo din nila si Barbie, no? Hala. Oh. Gidool ni Papa nga nagkugos sa bata si Anton. Kuha ko na kumunyika. Ayaw. Pasagda na to si Papa siyang gibuhat. Hindi ko gusto buhat mo, Papa. Lagot ko. Mateo. Namatikdan ako nga nagsigi kag tanaw sa bata. Ha? Niyang bata,
Akong gidaaron maayo ang imong pagtanaw. Kuan. Gitanaw mo bag maayo kung liwat bagyod nimo ang bata? Makita ka gani ni Mateo nga imong gipaduol ng bata, diri nako. Magwal dito. Masuko siya? Kung maduol nimo ang bata? Yes, sir. Nga naman? Abot lang. Ating alig, doon na siya'y nasayran nga tinaguan. Ha? Tinaguan? Sama pananglit sa unsa, sir? Awas ako may baw. Mao ganing nangutan ako. Ay, excuse me, sir. Asa man ka? Mangita ko bino nga stateside. Dini ka na, sir. Ka, utangan na. Mura magdunay na ibawaan. Gahi ni mga tawhana na. Pero, buhaton ko ang tanan. Aron mula tao jud ang kamaturan. Kinahanglan nga doon na jud kahayag ang akong pagduda. Sa may nahitabo? Wa man gyud tubagan ni Anton ang ako mga tawag. Unsa man? Grabe na gyud niyang lingawa. Nga wa niya mabantayi ang akong tawag. Bisag ang akong text, why reply? Grabe gyud niyang lingawa. Usban ko siya tawag. Kung dili gani gyud mo tubag. Mangita ko pasangil aron makalighot ko dinhi sa hotel. Ug akong apason si Anton. Kuha mo nito, Saro. Milakaw na hinuon ni mong Brad Anton. Balik ko niya. Kuha lagi mo nito. Mahimo ba, Mateo? Relax lang. Tingali magduda na hinuog sa mo si Papa. Huwaton na nato nga ibalik niya din ang bata. Kasong bago na dyan ko, Brad, na kuwanton. Ayaw ha. Ayaw gid paghimog iskandalo din Ha? Dili ka mangitagsok magay din Mateo. Ayaw kalimot. Bunyag ron sa pinangga ni mong munyika. Lagi. Mas maayo pag mulingkod na lang ka diha. Aon sa man, gusto ka pang mukaon? Kuhaan di kagsudan o kanon. Kumawit kuha mo nito. Mateo. Meron ka din eh. Samo kay nga mahan ni Sarah eh. Gida pag niya ang bata. Gipaduol na ko. Sus kayo ba yung birahon eh. Yung birahon. Di siya kagabirahon si Manghon. Mabitong nagpugong lang ko. Bida sa nis Mateo eh. Muram sag nakasabot sa sitwasyon eh. Sabot na eh. Kuwang lang yun. Pero gamay na ba yung pagkakuwang? Kung doon na lagi makaantos og tudlo niya, dako ang pagtuon ako nga matarong ginang manghod mo. Sa magkabugay? Makikontra gyud ka nako? Ha? Ano makikontra man ka nako? Anong gusto man sa nimong... Di na ito magisigutan na eh. Kapoy ba ninyo eh? Asam ka? Woy! Hadlok di mag-istorya no? Balik din eh! Maro ito istorya ha? Bida kasabot ba ko? Lahi na dida. Nanawag ko sa usan niya nga bro. Wa man kuno sila sabot. Maghuna-una kong maayong pasangil. Aron tugtan ko ni Roger nga manghita ni Anton. Murag nasuko na ra ba si Roger da? Kay dugay kuno kong nakatuman sa misyon nga iyang gisangon diri nako. May paway pa si Roger. Bahala na. Suwayan ako pananghit. Wag ko masaya sa pag-standby din eh.
Niapaingon nga ni si Sarah. Kinahanglan pasulti mi duha. Ako siyang tuulon. Ay paglikay. Ug ayo pagimog iskandalo. Pasalamat kang bunyag ron sa among anak ni Mateo. Atong anak Sarah. Unsa pa may atong panagsultihan, ha? Mangita ko bagay. Nga mapadayon atong relasyon. Dili day mahimong isalikway ko ang dugo sa akong dugo. Gikinahanglan ko ang atong anak. Mura kag nagdamgo og udtong tutok, Anton. Bahala ka. Sarah! Tinod-on kong pagbawi ninyo sa atong anak, Sarah. Maayo gani kay gitugtan ko ni Roger nga makabiya sa hotel. Mangita dayon kong taksi. Nagduda ko nga dunay binuang nga gibuhat si Anton. Dugay patad din ni ma. Namauli na ang ubang mga bisita, Mateo. Pero niya pa ang amahan ni Sarah ug ang iyang mga igsuon. Maikugtang muuna nilang pauli. Kapoy na ko, ma. Hasta mo ni ka, kapoy sab. Sige lang tug. Mayo noon dong. Gusto na lagi ko uli, ma. Muuna di ay kagpauli nga ni apaman ang pamilya ni Sarah. Huwato na to sila mo pauli, Mateo. Uwa na ko, kita brad na ko, Anton, ma. Tingalig may pauli na. Duda ko, wa pa siya uli. Unsa? Ngita dyan siya pagi, kugos siya mo ni ka. Mateo, kalma lang, good. Imo na ang munyeka. Walay makaangko ni ini. Brad, di na ko, Anton. Ikaw ang nabutang nga amahan sa birth certificate ni Inday Barbie. Unsa na, ma? Rehistro good sa bata. Og imo nga ang nabutang didto nga maoy iyang amahan. Ikaw ra gyud ang papa sa imong munyeka. More? Mateo, madunggan ka gani ni Sarah, masuko gito nimo. Nganong suko man siya? Kay wa kay salig niya. Si Sarah ang nagbutang sa imongan nga maoy amahan sa munyeka. Tinod? Tinuod lagi. Tuna ka ba'y gatangan din eh? Ha? Tungkol kay nagduda ko nimo. Gibantayan ko ang imong mga lihok. O akong nakita nga bidali kag duol ni Sarah. Unsa? Murag hinay-hinay ng natubag nga akong pagduda. Na ikaw gyud ang tinuod nga boyfriend sa akong anak. Sa pagdali-dali hukom, sir. Mabuwagan ko ana sa akong uyab da. Tungod ba sa imong ayab, giilad mo ang akong anak? Dili na tinuod, sir, oy. Imong anak. Wa ko'y labot sa bata, sir. Kayo, sir. Dili ko'y kaulungan. Hangtod nga mulutaw, yun ang kamatuuran. Bye-bye. Sarah, nakakita ka? Saon sa ma? Giduol sa imong amahan si Anton. Murag isog si Papa kami duol ni Anton, ma. Iya kang nakita ang pagduol ni Anton ako? Giduol ka ni Anton? Oo. May gikuha ko sa lamisa. O midali siya duol na ako. Wag yun siya mahadlok nga diha ang imong amahan? Ambot lang niya, ma. Nanganti siya. Nga iyagid ko duming bawiun gikan ni Mateo. Ug mituo ka ba sa iyang panganti? Mituo ka, Sarah?
Ingo man ang bay? Wagid ko nakitang tao sa gawas. Niaka si Anton. Nganong namakak man siya nako. Nganong ang iyang gipananghid nako nga makigbanding siya sa iyang bro. Pero matod pa si Ambro nga wa sila magsabot. Hindi kini si Anton. Bahala na kung sa ikasulti sa mga tao nga niya sa palibot. Musinggit kog tuman sa ginawa. Aron mo gawa si Anton. Anton! Mapauli ka na. Bay, what kus ako bigay-drive ni mama ni mo. Ay, ako bigay-drive ni mama ni mo. So? Ako ipa-drive sa auto ni mama ni mo. Ngayon, sakay si mama ni mo, Mateo, Sara, ug si Inday Muñeca. Aw, Usay, Muñeca lagi. anong inyo manangan munyeka akong anak? Ulo, no? Ang amahan mo yung nagbuot. Nga tawgon sa Muñeca, magbuot mga. Ikaw ba? Ay. Kisya gipasabot ni mong amahan sa bata. Ha? Diyo to eh. Tungaton, buhi taon ko. Subuy. Buhi ko! Saan ka? Suko ka? Ha? Wa. Suko ka? Pagkawagin ka ba? Pagkawagin ako yung nalabot ini. Ay, pagkawagin ako yung labot ini. Nga nang ako may pirmi ni mong mabutan, ha? Hoy, naibaw ka nga akong anak ang gibunyagan karon. Ipamugos magyan inyong anak siya ni Mateo. Buhi yun ako. Buhi na ko ilyon ako, be. Paita, bin ako eh. Paita na ko ini eh. Lamat. Barag ko da, barag ko. Barag ng naong ni mo. Inyag barag ka. Sukol ka na ako, ha? Sorry. Go karon. Di ko masukol eh mo eh. Kadako na mo. Lawas? Ikaw, di ka na akong lawas. Dako sa lagi, pero kini akong lawas dong. Pangromansara mo gud ni. Sa kani mo ah. Romansa. Pagrubo mo ni mo, pagsupagay mo na. Romansa Dako mo lang ni ng mo. tiyan ni mo da. Ah, gilang. Hoy, Bugart. Ado lang ko bidali. Naman. Magsabot ha. Naman. Paminog mayo. Sagani! Kasuko ba? Sorry. Paminaw. Minamit ako! Sa gayon nga makasakay na sila mama ug Mateo sa gidaan ni mong auto. Oo. Palargahada na. Oo? Aron aris sakay sa kong auto si Sara ug ang bata. Baraw! Unsay baraw? Bahala nagmasuko ka na ko dong. Di lang si mama ni mo. Kay si mama ko ninyo ang mo nagsweldo na ko. Unya, ako siyang spakon. Oh shit. Oh shit, kasip-sip ni mo. Sip-sip ka! Katawa ra ba? Ikaw ba'y mo nagtrabaho ha, Luganton? Alim ba, ha? Di lang ko. Ay, malbi. Ano may muto ko na ako eh. Tuom ko ni mo. Migo ko ta. Samkay. Pero, ay lang ko na ron. Iyay. Isunggig na si Dong Mateo nga nagpaingon din eh. Iyay. Ay. Sige, Bugart. Diha ka na. Wala, Adlok! Bagay mo! Adlok! Sayo na lang adlok ko na yung Dong Anton eh. Kurog mo na gini siyang Dong Mateo? Daghan man ang nanaw na ako. Saman, wa sila maanat. Nga doon ay magsinggit-singgit. Naglagot ako da. Naglagot ko sa gibuhat ni Anton. Nganong iya man kong giilad? Nganong nananghid man siya nga magbanding sila og ang iyang mga bro? Nganong namakakman siya na ako? Ngano? Sige na, Bugart. Larga na. Ator na, ma'am. Hain man, Brad nako Anton ma. Kung ngita mo kaya Dong Mateo? Ngita lang. Niha, suko kay kaniya. Imugi siya git, mantuman o pagbantay nga, di mo kaduli mo ni ka, karong suko ka, aw ngita ka. Idagan pa lang niya, kauban mo ka. O, patay siya na ako. Sa lagi, mo na yung magigadlo ka nga ron. Di ko siya makapugos ni Bibi Munika, no?
Lagi. Awasan. Mateo, nganong maghiskot ka naman og patay, ha? Lagot ko, Brad na ko, Anton. Iya, mga angkon, munyikabi. Mateo, di ba giingnan ka naman ako nga ikaw ray nakatag-iyas mo ni ka? Bitaw. Aon ni ang magyud si Sarah. Makapamatuon siya nga ikaw mao'y amahan sa munyeka. Di ba, Sarah? Ha? Nga sa birth certificate sa bata, si Mateo mao'y gibutan nimo nga iyang papa? Kuan. Oo. Si Mateo mao'y nabutang dito nga papa sa munyeka. Mateo. Uy, nagbinata na sad ka, Sorry na, Sarah. Lipay, manggod ko. Kumaw na dong Mateo nga ikaw madi ang amahan ni Monica. Ay nagasuko nga mo kugos niya si Brad Anthony mo. O kinsa nagsulti nimo nga makahimo sa pagkugos si Anton sa bata? Lobe! Wa ba di ka musugod sa? Wa sa ilabot sa bata. Maong wa sa katungod nga mukugos bisag sa paghikap lang. Be. Oh, dool na ta sa ato. Hello! Hello, ma'am! May babae nagkatang sakit sa tubay, ma'am. Aw si mong bay. Yuwan ko Na atuod, no? Oh. Ang kalipin man na ni Anton. Ma'am, ayaw na suga-suko, ma'am. Kalma lagi diya, ma'am. Nasigay mong Ayaw hunongi ka ng babayhan na Bugart. Aw, nindot ni, kibaligaan na natugit. Ako lang naog! Ako naog! Ano daw, Mateo? Ako'y naog kay tingalig buduol yan ng babae. Murag maldita, bigyan ng bayan na. Nahadlok di ay taniya Bugart. Kalmahang, ma'am. Maiwa ko nga. Nahadlok ta niya, ma'am. Aw, lagi. Bastos mo, bastos ba? Ako lang gawas, mi! Oy, Ako Mateo, gawas! ayaw lang paghagis, ha? Kalma lang, yun. Ay, ang kulungo maning miduol. Kinsay mong ngita! Si Anton. Brad na ko, Anton. Wa siya sa amo. Alagin, Brad Anton ako. Gaya o ni Moy. Hoy, kulungo! Sa to mo sorte. Ayuha kong tubag, ha? Aron dili ti kay nganlan og lain. Masuko man day ka? Hain si Anton? Hain siya. Kinsay iyang gipangita, Mateo? Brad na ko, Anton mo. Wa din he. Ug dili sab siya kauban namo. Busa makahibo ka na sa pagbiya din he. Imo kong gihinginlan? Dili ko makamaong manghingili. Pero di magug ka mo tuo sa among gisulti. Ngano mamugos ka man? Pasudla ko sa inyo. Unsa? Tingalig na alam siya sa sud. Mas kulungo, baday ka na ko. Unsay kulungo? Ingon siya, May. Kulungo kuno ko. Biya na din he. Mientras makapugong pa ko sa akong kalagot. Dili ko makatugot nga may mupasipa sa akong anak. Dalang to sa akong kalagot, mama. Wa pa ko'y gihatagan og katungod aron sa wayo ng akong anak. Biya din he. Karon dayon. Okay. Dili ko magdugay. Sa bangka. Driyagyo. Gusto ko lang lilayog maayo ang inahan sa anak ni Anton. Unsa? Gitugan ako ni Anton nga may gilikayan siyang uyab kay namabdos kini. Og ang iyangan si Sarah. Ikaw si Sarah, dili ba? Biya na din he. Wa si Anton. Ayaw ka bala ka, mama. Dili ko magdugay. Ayaw ko sang titag, mama. Kay pisag kanusa, dili ko madawat ang imong batasan. Wa kay batasan. Suko, Sarah. Suko ito, laman ka dong. Sugsus yung kwarto. Kau ba ng bata? Katujud, babay, kaingon. Lagot ko, Antonia. Stiga ba yan na eh? Nagmama na pagin sa inyong mama. Wasya ngayoy. Atuon ako, Sarah. Ayaw! Sumka!
Suko ka! Sorry, Matiyo, nadala ko sa emosyon kay murag grilling inyong problema ron da. Ayaw na katuas, day Sara. Tuwa mas mama ni mo, siya rin may baong mamami, Sara, ha? Butan, ha? Kis kulupot eh. Wa ko siya takig katungod aron mo sampit na akong mama. Ayaw ka bala ka, ma. Wa ko mahiubos sa iyang gisulti. Tingaling magtuo ka. Nga gikonsentir ko ang pinuhatan ni Anton. Wa mo ko maguna-una, anak, ma. Tingali bag magkapangutana ka. Nga nung wa ko mapugos si Anton, aron mo adto sa inyo ug maoy mamay. Nailan ko na ang tinuod nga pagkatao ni Anton, ma. Nalipay man gani ko nga tarong ang nailang amahan ni Inday Barbie. Sara. Mao na'y tinuod, ma. Nalipay ko nga si Mateo may namatan nga amahan sa akong anak. Magtubo ang akong anak nga may amahan nga nagpangga niya sila bihan og makalaban giniya. Pwede mong higugmaon si Mateo. Oh. Sorry. Nga nakapangutana ko ni Ana. Ang gusto ko lang masayran ko na mahimo mo bang higugmaon si Mateo aron magmalinahon ang inyong pagpuyo. Mahimo mong higugmaon si Mateo? Buang. Gipanawag din iming ako mga bro eh. Sakpan ninoon ko na. Sayang di silang nanguli di eh. Oh, wala. Wa ka siya mo atos bay? Ngak cellphone. Si mama ni. Hello, ma? Wa gipatasan ang imong talipin. Oh, biya na si Miss Bay, ma? Miari. Ug nagsinggit-singgit na sa nagpanawag sa imong ana. Ang makalagot pa jud sa iyang gibuhat kay iyang giduol si Sara sa auto o gituliso. Ako mo yung mga igpasaylo sa gibuhat ni Amy, ma. Saon, wa mo gud ako siya pahibaw nga mutambong sa bunyag sa bata. Imo dahil siyang gisultihan may tungod sa anak ni Sara? Kung kinsay amahan? Oh, yes, ma. Sa diyang nagkita mi, unya nagkasabot. Ako siyang gipasidanan nga di ko gustong kasal. Mao na hinungdan nga gitug-anan mo siya nga imong gipamabdusan si Sara. Ma, sorry. Anton, mientras tanto, nga gika-live-in mo pa ka nababayana, ayaw pag-ari sa bahay. Ma, kadiyot ma, ako nang iparking ang auto. Ma, kadiyot lang ha. Oh, hello? Hello, ma. Giputol na ni mama ang kontak. Ako si tawgon. Kinanglan, dili ko niya didaan nga mo atos bay. Gusto kong makita ang akong anak. Sara? Nga na, Mateo? Guol Japon ka? Nga nang magkaulman ko. Nga, ikaw may akong yun na una. Tinuod, Sara? Naglagot lang ko. Wa ko makabaw sa itong babayhana. Bawas ka? Gusto ko makabaw sa itong babayhana, Mateo. Siya mo'y nakaingon nga nung napunta ko din sa inyo. Ug nagpakauwaw ko aron lang pakaslan. Gilang. Pinangga kayo na ko akong manika man. Gipaabot ako ang adlaw nga mag-aatubang gid ming duha. Ay, dagan miss call sa akong cellphone. Kadagan man ni. Tingali mo na hinungdan nga nung nakapanawag siya sa akong mga bro. Bahala na. Ako lang sa pasabton. Nga nung wa ko madayon pag-adto sa akong mga bro. Oh, si Amy. Hello? Diin man day ka. May giadto ko nga prospective client ni mama. Nga nung dili man ko ni mo tarungon sa pagpanangya.
Ha? Nganong mao may imong gipatuon ako? Nga nakigbanding ka sa imong mga bro? Gusto mong gud na akong i-surprise nimo ang akong achievements. O kung matuman na ang gusto kong mahitabo, hangtod si mama malipay sad. Di ba? Imo unta kong gitug-anan sa tinuod, Anton. Aron dili ko mamahimong bastos sa imong inahan. Imi, nga nung miadto man sa kasamo, nagsinggit-singgit na sa gadito, nagpanawag ka sa kungan. Mo na nasukan pagayo ni mama. Diyan man to sila. Ha? Kinsa ba? Sila gud si mama nimo. Ang imong manghud ug katong Sara. Kauban nila ang bata. Wa ko masayo doy. Tingalig doon na kayo itug-an ako, ha, Anton? Ay, Imi. Dili ko ikaw pugso, no? Kung di ka mutuon ako, bahala ka. Mag-usap na ito't sulti, nag-abot na ako, ha? Madugay pa day ka diha? Layo ang among lugar nga namutangan sa yuta. Madugay-dugay pagit mi. Kung layo ang inyong giadtuan, anong nakahimo ka man pagdalikyat sa pag-adtos ba eh? Wa pa mi makalakaw. Mohinungdan nga may adto ko sa inyo. Saon, pulos man nabalibad ang imong mga bro? Pida. Wala kay salig na ko day. Dili ba giingnan ka naman ako, Anton, nga in love na ko nimo? Kimingaw ko nimo. Inungdan nga nanawag ko. Pero wag iti ka makunta. Ay, okay, sorry. Naibili na nga akong cellphone sa auto. Excited manggug ko nga ma-meet na ako ang client. Nya, malas lang. Sorry ah. Oh. Ni ara sila ka dong. Saan sa kadin eh? Suko ka? Wa. Bida ni mo eh. Bugart, mingawon mo kus bata eh. So? Mutanaw lang gugo. Ay lang sila sultihang ani ako. Pangitag paagi nga mapagawas ni mo bata. Ha? Dong. Wala kay cellphone. Pwede na tanaw sa Facebook ng cellphone. Kanang pictures bata. Nung arim juga mangita juga gubot. Ha? Di ko na uy. Pertir bang sukuang ma'am ni mo. Ay, mo, si ma'am. Perting sukuang ma'am prina sa pag-array sa mong kalabin partner. Ha? Uy, Bogart. Oh. Kung di gani ko ni mo tabangan, ha? Mapugos gyud ko pagsud aron akong makita ang akong anak. A dream is a wish your heart made. Unsa magkay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning sugilanon. Muñeca. Writer and Director, Baby Farida Salgado. Dalit ka nato sa RMN Drama. If you keep on believing. Kumuto ko lang sa ang parte sa Muñeca, no? Nya. Ang kamutan na sa nato ay nga matagad sa nako nino kay mura magdadaplin na nako nino kay tungod sa akong gikabisihan sa mga drama dito sa John Kent Anota, no? Mga kalisanas. Nya. Napakuiklaing drama nga i-arrange pa, no? Kay kining si Agaton hapit-hapit naman po nila mga mahuman. Kining hapit-akidak o Agaton. Una nga akong pulis sa hapit-akidak katong kuan. Katong Lone Ranger. Ya, napakoy ang ipuli na ko si Agaton naka-ready na sad. Pila na ko isulti no sa drama ang ipuli na ko sa Agaton. Asa kay naka-ready na nako na. Ya mo to mga kalisanas, thank you so much. Sa sunod kong basa sa inyong mga comment dahil kay ayun. Balik ko na ko ayuhon sa nako ang cellphone no, ilisan ako ng LCD. Ganito vlog lang tadaan para dito mabuntagan ba. Kadlawon pa man mo kusog internet, advance ako daan og vlog mga ka-listeners. Ug mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay. God bless us all og advance. Merry Christmas.